Guys, ganina pagpadulong is alive kaayo among makauban. Grabe ka alive kaayo. Karon wa na. Lugtoy pa si Indatoy. Lugtoy si Indotoy. Lugtoy silang tanatoy. Tanan sila nga lugtoy. Ayan, labi kay paminsan. Ayan, lugtoy ang mga batang. Wag ko kamot Hans. Mga lugtoy. Ayan. Ayan no. Oh, see? Oh, see? Bahala sila diha ay. Bahala mo dira. Basta siya. Okay kayo oh. See? Ha. See? Sige pa abot ulan. Sige pa abot dira ba oh. Yan, pinahangad-hangad.